kining balak naguluhan, tawong himantayon. Dinhi sa kalibutan, daghan kaayong himantayon nga atong nailhan. Maayo kayong tawo kung atong ikaatubang, apan adunay nagpahipi nga way pulos nga kinaiyahan. Kay kung unsa ang imong mga buhat ug lakang, ikaw raman gayon ang pagabantayan. Ayaw pasagad sa imong mga pulong, kay basin karmaraunya ang imong padulngan. Taong hilabtanon ug himantayon, wa gayoy ugma nga pagapadulngan. Pag-antos ra gihapon ang imong mahiaguman, kay wala man ikay gabantay sa imong katungdanan. Mas abtik man kang mangdaot ug mamantay sa uban. Ang imong pagpamantay ug pangdaot sa tawo wala gayo kay anay pag-asinso. Nuan ang tawo sa imong palibot halos kontra nimo. Ang imong pagkahilabtanon ug pagkahimantayon, kana maoy importante nga ikaw na magbago. Kay basin mo abot na unya ang adlaw nga ang tanan pagamahayan nimo.